Naka-order na mi guys og kuan, dining set. Anda mangita mi rug sa lasit, anda mangita pa mi curtain rod. Kay hindo naman daw og mga trabahante adto. Ha? Di ko ganahan na imong kon kay hinay. Hinayan ko. Ah, sagdira gud. Nagkadam ko sang power bank. No? Dali aran ning hubas ang tubig guys kay giinit man pud dadyon pag humagbagyo. Ah, mapoy pag-abis sa ilang humay ning langoy ra ba nilang humay pag baha. Ana, ko anan ni. Uy, di nakalimot ko di si Ma'am Nisa day di na ito nabalik sa kuno si Zaog kananay. Humay. Pero hinumad ra di kuno uga. 1650 kuno kilo basi ko palit kuno ka. Or basta na ako kay kailalo ito ganina ning ato na sa zoo. Ha? Dili kuno sunong apa mo palit og uga jadi na kuno kaya maguga. Isa ra gihumad. 23 kuno kasako. Ha? 23 kasako. Gatong palitan kita pa mamuwad. Kita pa mapatisagyanan. Di lalim. Okay lang tag binuwada ano. Pagaling na dito. Bisan man kay kami pa mubuwad sa obay space dari. Oo, bitaw mo buwad tas karsada tanawan na. Oo, ba yun nga ni. Yung buwad tas karsada kay disturbo magkadalas mga sakyanan, di man na dapat. May pabuwaran. Ning padapin sa Metaris Daplin guys, kay naam ko ni abot gud nga parcel sa TikTok. Di ba nag-mention ko na just ni aging ni order ko car seat sa TikTok kay ni abot na. Universal car seat ni si Zao, ganahan mo na ni guys, ingna ra man ko ninjo kay tagaan mo na sling tanawa. Nindot na agang gipili is black pero napo ni blue o kuha. Basta kay dapo ni mga lain nga color black lang gipili kay para mag-match pa sa mga sakyanan baka puti magamong sakyanan. So para black and white ra kuno hay ba nga na. So nindot si Zao guys, leather na pud ni si Zao. Kuani libo kapin 16 man siguro 17 ja 5 na. 5 seaters na kay 5 nang giko ga-apil na likod. O para nindot sa tanawon uniform ba lisod pag atubangan ra inganin sa likod. Na, kabang-kabang way lami so man na guys, ara mo pakita nang jog ma-install na tanan daras likod kasi unduray ga install. Naglibog ka? Saan makalibugan? At daras video. Ganing lahos ko sa family house kay kauntag saking dengag masati ali na. Ara ba tuti ni duty na day. Kaya medyo po ko'y paniot to kay alas kuan ako na mga alas 9:30 alas 10 na. Da alauna na ron kapin. Kani ray mangi paniot to. Kasi na ginamos. Hala na to init eh. Tuig ay wa abi ko na to di ko kan hagto. Ako po di. Lami. Kay ba baka mag viewers of word na to ay. Kay ba sila sila taga bukid ko. Taga diras ako tapit. Mura maglain na to ay no. To ay kanang na. Depende man ning to ay pwede pong gamiton imong word na to ay kung close friend mo ba very close friend to ay. Napit ay sa saging. Napit ay sa saging. Kuyawan. Orang inita ba upad si paghaon na ning saging ani. Dis am saging tin natumba ni bagjo. Saging ng tiri man. Natubos. Daya man ginamos dia hinimo ni Nanay so manang safety ni wa dini bagang. Batangan og limonsito. Diya magtiwas ako panit og saging. Orang inita pa. Lami magud ka nag init-init pa. Feel jud nimo ang kalami. Ouch! Inita pa ning saging. Uy, paso-paso po ta kakaag saging, paso-paso po. Pero salaman for now. Dira guys, ato tas lamisa. Ngit-ngit may guys, kaya pag kurente sila, na kurentihan na lang dito sa amo. Ilawa. Wa jud ngit-ngit jud. Na. Kana guys, natumba na siya sa bagyong Tino. Pero apan po dyan namatay. Napay gamay nga naghawid sa izahang ugat. So bawal lamang kahag makuhan pa. Kani ba kani? Mahinog pa ba kahanan no? Nga, apan po dyan totally na ibot. Basig mahinog pa din, basig maguwang pa. Dakos likod sa bahay guys, kaya nangit ako og pasyon og laba pa hinog kay gaha dangan ra man na maghaha ka nang hinog naman. Dasundoon ra ko kung undag dalto nun sang hapon. Nadara ako maghuwat kay ako koy kwarta, bisag piso ako kapliti kay undoy milli. Nagdami sa pitaka. Dasundoon ra ko nila kay sa paguli ako kwarta kay kapiliti sa balhabal. Pabaklajan ko hoy arang ladyo madusi ka kilometro. Na guys, pasyon ni kat-kat ras kahoy. Naidaghan na ng hinog pero mahaglak man kumo. Suot-suot ana dapit, dagnay has ba, nay viper. Lugas-suot-suot ra ko daris lujo ba kay gimingaw ko. Sira sa nagportahan. Gimingaw ko daris lujo kay dana ba ako ana. Dana ako nag-garden sa una. Kasi ko garden na sa una ja karon na ay gihapoy gipananom sinanay. Na ay kuan okra og taong man siguro mo adto ko didto. Karon guys, wa pa ko mopalit og salasit kay galibog ko mga jo ko sa tabang especially sa mga inahan diha. Mga nanay nga naka-experience pa. Kay ngano naglibog ko. Kay naay ga-offer na ho. Lami ko no og wood. Kahoy ba nga salasit.
Dana piningalami ko na pag foam. Jawa na inong ko nakadecide og asay maadyo. Mong naglibog na inong kung unsa may aho ang paliton. Katubang foam or katong kuan, kahoy. Nga sila lami ko no. Pero kamo guys, sa inyo experience ba? Comment ko naman sa ubos guys. Tabangin ko ninyo desisyon. Ug unsay ahang kuanon nga salasit. Katubang foam or katong wood. Janaban mi bata nga toddler. Diya ka na pong mudugay. Kaya ang mahala ba dyan nga na dyan. Mulas trag pila ka tuig nga na alam mo pag muaptan pag siyempre pila ka tuig raman dyan ano pag muaptan pag dugay-dugay ba nga na di po tingog ka reject rang gamit para mapuslan dyan po ba signa mo dana ika-suggest or comment mo og asay maadyo foam ba or kahoy kay naglibog adyo ko matong o salamat mo desisyon kay maminaw-minaw sa amin nga na og kinsay na mga tambag-tambag bas mga tuan tawhan og hani mo ari ako dari kay gilabat naman dai ni na gilabat na so saan naman eh lisod na ko daan ni uguan agi balik na raman tas agi mulipot na raman tada adto nani ko na garden sa una gitam na gyud na nagkarots nakaani ba sa ko pero gagmay kunod way angay may gamay nga pasyon guys ya pink ni si Jag pink gud nga pasyon is kuan si Jag gagmadyon la irasilo agilo dag ka tong hilo tamis maputong hilo labi nagma lutong na kani mo ra si Jag gibitok pero umrangan agad siguro na si Daba sa pink lipot ko dari guys sa lujo kaya wala na ko makalipot dari makauli ko dari maglulipot-lipot ko daring lujo okay nagigad ko sa una nagapating sa ang mga tanom ba ni baga manigpasyon pakuhang na kay motong din napakag ba na kun dito pikas baryo kani bago na rabe mga udlot pero di pa kaadyo ang pa lipot-lipot ra ko dari mingaw ba sa pud mga manok hinay ko dari kinay kamong gayo sa haypuyan og baso hoy kibuloy turat ko si iro para ba nakailan na kay bago na nilang iro ang iro dari si Panda ra ba og si Kabang nas Panda si Pangilkil karami na siya ng kapadas dari guys nangahinog na ra mag-uban ipang tambak ra skilid kay nangatumba lagi kapadas dapat dako daring tumba gani oh wala pa gani makuha kari pwede pare mahinog pa ng kapadyasa na wala pa man si Jamalarot kaya dyan bunga daghan ang kapadas ba natumba tayo wala si Jamalarot mukuan pa na mupadadyan pa nagkahinog no kaya man Jamalarot na tumba raman oy oh guys aralami ka dyan buwak ha lami ka sa buwak pero mukahoy laman ni siya. Hindi pwede og ka ng piyot lagi mo hang natad kay mukahoy ni. Pwede na jay mo ni mong panglabat sa bahay. Nito ta no? Nice ka sa buwak. Nana po sila ba kung ito'y rare? Ha? Ansay nga na yung iro tayo bago? Brownie! Brownie! Parang ka-cute na po yung brownie. Ay sus! Uy, bawal lagi po kaya mga oras man. Nagluros man. Kini mo ni kanding ni Tiri, baligja ko nun napa ni Paris nga laki. Dako tong laki. Baligja na ko nang Tiri. Lagi baligja. Ha? Baligja. Ay baligja na ko nun guys, basig nang inala mo kanding, ari alaman ni dos bahay nila tatay, dares Alicia kay wa nagikapoy na sila lugway. Pasaway po ning mga kanding nga kay ngita man jud pagkaon dili na kayas mga senior citizen magati magkanding. Oh, dako ra ba tong usa buhagos ha? Oh guys, aduganan po butin-butin sa kuano nang ka. Dami ara ba ning nagkaahumbahan kay di dugay lat anan. Oh, dali ra si Jama luto. Dagko. Adi pa po di ngagdagko, di pa po na maihaw, gagmay pa. Dagko unsa. So, mao ni ang porma karon guys. Gibutdan kog tijag kumaon sa Manggang Rosali. Kay laog man lagi tanawa. Gasuot ko ngari karong ipit kining burot ang tijag nagbloated ko. Angin dadto. Wala lagi disiplina lay basta mangga na isgutan kay ditso wala ko ungkob sa wala na kay lisi kay laog. Kabang! Iso sa duhang kabang. 2016 pa ni namang iro din kabang. Tiguwang na. Halo, dasang kalata sila na imong bahay kabang. Awa guys, ara daghana na pagbunga ag kakao. Dagko ra ba ning kakawa oh. Makatisap na po tala ning mahinog na. Kabantay mo doon ang nagbarog na. Black sa puti na. Oo man ay black sa puti. Dali ra ning dako. Kananay na ng tanom. Ha? Lami ra ba na dyan. Pero kuha na pa na dyan guys. Kanang once ay ra mamunga. Pero grabe dako adjud kaadjog sa kabulig saging. Tanawa dyan na ninyo. Sarang dako adjog kaadjog. Grabe pero arang habulga po saging oh.
Taas sa pagkaadyo pero grabe kung nakabulig, di na pud gansi.